Gisalmutan sa mga Tagumenyo ang community-based ecological mangrove restoration ni adtong weekend. Nga gipangunahan sa Kabugan Single Moms Association diin daghang mangrove wildlings ang natanom sa Puro Kabugan, Barangay Busaon, Tagum City sa Davao del Norte. Tinguha niini nga makatabang sa mga kababaihan nga makapanginabuhi samtang nagpalig-on sa protection bato climate change. Pinaagi sa community-based ecological mangrove restoration, gipili ang insaktong species sama sa miyapi aron mahatagan og dugang kalig-on ang mangrove forest. Gipasabot sa City Agriculture Office ang importansya sa pagpili sa husto nga species sa mangrove alang sa dugang nga kalambuan sa mangrove restoration. Subay sab sa kampanya nga We Love Tagum sa Worldwide Fund for Nature ang aktibidad nga nag-auhag sa tanang residente nga mahimong aktibo kabahin sa pagpanalipod sa kinayahan aron magpabilin ang syudad nga usa ka limpyo ug malambuon.